Tapos ko ako'y dato pa dito ko magkanang agwan tawag bagnos gani guys. Yung ato palagi ni Neil dyan. Magparapol ko ko board 20 mil kuno kada buwan kay dato kuno ko. May Ginoo ko Lord. Ilang lain ako guys. Hi guys, good morning. Karon day guys, patanaw di mos dagat. Diyan na all arang kalami among kuandon kanang pino ka among bus karon guys. Basta habagat magdadug bus dari sa among tungod. So money ag among update dari sa among dagat ron. Kanang di ag sa bagad nja kuandon kanang naay. So karon guys, padung si Jam muhunas kita kadto ag kuandari kanang kamigin. Padung muhunas ni. Jade guys, aha de mong patanawon sa ahong kipahimong kwarto dari sa taas guys nawa. Mura tapora putag naag sakay barko dani kay kitaan sa dagat. Second floor din ni guys. Harang patanawon kay hapit ta jud mahuman. Nari na jud kapag nagtao derog aircon. Kadong adlaw ja nag-aircon. Diya guys, yung balik ko kalit ganina, balik ko aning saka ko balik sa narang oras sa hapon na. Agin sa light siguro ni guys, nang sa bag color nga na blue maninoon. So sa camera ra ni, ag color jud na green. Kanang green sa nga light ra. So na ingani siya guys. Sa camera ra dito na. Mo din ni lababo, gamay ra kaadto. So guys, excited na ba dito kung mahuman na ni guys kay grabe sa katoy kape na dyan niya nakatiwang mga rawa dyan na ahuman dyan. Karong kalis Ginoo kay na madjud ni guys paningkamutan dyan na nga mahuman siya kay magpa-blessing na lagi dyan. Lisid po tanaw no kanang nagka-blessing karong 23 sa Agosto papaganahuman so ningkamot suko guys dyan. Pasalamat ay kong dako sa sponsor daning among kuan. Moments later. Lagayin ako guys. Kani, ito nito din. Babak, mama ikaw kuya. Bird, nag-bloom ha? Ilan ang magpapaliganan? Oo. Mama, nagaliganan nito. Ilang nito ha? Bukat mo naman. Ibalat na rin. Diya guys, niuli na kamang pintor. Nasayang magukuda ning kuan guys. Sayang ko na ning salin-salin bitaw diya. Mugahi raman ni si Jamo ni nga sa janggi pahit di hang ibagno daris gawas.
kay arang saya nga kanana ay pintura dya magahira. So hanggi kalingawag bagnos ning gawas guys kay tali pud kas nga sayang kaadto man pud ag kanana ay salin na sa pintor. So di pwede naman di po kuda ni magpintura. Arang ka kuan kanana ay simple ra maganing trabaho guys kay di man ibugat. So daghan pagsalin sa budget sa ahong sud. So ako guys, ako kasabot na lipay na ko sa ahong kuan guys, ana human na jud bisan og kanang nay mo na nang lisira. So na pa sining ingan basir na ingan nga kuan kuno kanang naay dato na kuno ko kay snail dyan hilabtanan kaadto. Dapat kuno ko kanang nay manundo kuno kong programi nga magparapol kuno ko og kwarta tag 20 mil tiaw. Ako guys, ug dato pa ko hanang napagawa si Mario siguro, gwartahan pa ko. So namgo sila yung kwarta igo ra man gudya. Kani halam dyan ning kuan gi paningkamutan nga kuan sag nangutang nagali ko na para mahuman lamang gud ni guys. Kananay mo na muna ang lisura. Sus kanang mga ubang tao nga musga mo yung ako dato ko, sus wala man sila kay bawagon sa kukakuan. Di ko magkapoy nga ni guys, manghinayang og ako pa'y kwartahan pa kay kanang na ay di na ko nagang kagalingon og ako daghan pa kwarta. So ko magkapi-kapoy bag na dani. So nanghinayang ra ko guys dani dya kanang niingon nga magpara po lagi kuno ko og kuan kananay kwarta kuno sa kunong sweldo sa ang vlog. Ang YouTube di nakadura kag sweldo ron, adya mo na man sweldo dya agaha pa jung so nakahibaw kanang ahong Facebook adya mo na nay kuan nakaidugay ra ko 1 year na ko na restrict. So wa gyapon na balik kag ahong kuan guys Facebook. So ako kita sa Facebook di para sang may suon nga naay mga ginagmay nga masildo sa Facebook. Nakoy ko sa Facebook guys na restrict na hold siya. Karang duwa kami ang sa Facebook. Lingaw-lingaw ra na wala earn. So matching nakaingon nga nakoy earning sa Facebook wa mo jud. Diyan sa pa po guys nga ni kamot ko nga mahamani kay o yun kamo po ni guys hamani pabangan kani nga room. So kuha naman po sige nahan po mo guys bakante ni siya pero karon pa ni siya mapakanting September kay nalagi mi kuan ron kanang hanan sining paningkamutan nga mahuman kay nalagi mi bisita nga wa na lagi mi kanang pahigdaan kay loaded ag kwartong inday karon kalis Ginoo puno si jatanan guys. Wa jud mi pakanti. Ja. Kanang gisaaran na ra ba mi sa mga OJT lagi dato sa kuan guys. Na may OJT pag OJT karong October. Mga taga BIT ja. Kana na ay wa mi mahatag nga room. So inga na may kablis karong mga buwan na guys bisa kabagat naludid jud ang mga kwarton dya kani kainde daris gawas dapit guys at bang daling ang kwarto na pa di bakanti problema naman kay wala budget pang patukod lagi sa alisura. So pon og kuan kanang mapuno ni pwede pa ni dugangan guys og mga room kay arang ka kuan dari kanang halinon ang mga kwarto dari kalis Ginoon dya kanang nay maludid lagi ni kanunay miludid ang mga kwarto. O mari ko kitis kamera. So didto ko sa pikas guys sa atbang dani kabi nagnakitaan ko man di ay ibalin sa nag kamera. So dari ko sa atbang na pud guys daghan pagkalat na pag mga basyo sa mga kuan na hidloonon pa. So kanida ni napay sobra hapap ning kuan na gawas na ni guys, gawas na ni sa room. Alam jud importante nga ang na palami ag sud.
Bahala ning gawas o di pa kaadyo makuan. Darang basta kay agsud importante ra man din guys. So ako nagtungay maingani ang color kay hasong gusto nga color jud kay kanang avocado nga color nga green ja. Kana na marag-mara ni available sa kuan nga color pero okay ra man daypod guys kay kanang para na okay ra man pud siya pero hasong tatong plano gi-imagine na nga color avocado jud unta to gang gusto ja. Malagi to ay available sa among kanang ang giutangan og materialis. Bitaw sa tinad naman guys, inutang pa din yung materialis na naraman ni utangan na dari sa Valencia. So, sa materialis ra ni guys ha, inutang pa din na basig makain mo na mazingin dato na kuno kun sa pagdato di ko mangutag dato pa ko. Kaning ang materialis sa pilag scheme ko, to apay apple sa among liver. Gani kanang naay apit mo 10,000 na ni marag 10,000 plus apil ag kanang kuan apil ag isang kutis kung tamay na sudaan dya tanan-tanan na guys apil na tong pagpa-repair na sa kuan kanana ay materialis sa ilam sa lababon sa yanda anak kanana ay murag kabinet bitaw tanaw naman ang dya nga di sa mataya bitaw guys kanang murag aluminum. So, apil na to guys sa utang. Magpakuha ko na to sa among suki. So, hinahinara magbayad. Muna sa mga nangaingan nga. Hayay, si Florilisa. So, ginoo ko, alam dyan mo kahibaw guys. Muna-muna dyan na ang kuan. Para naman dyan mahuman ni si Jack. Kaya dyan giapas guys na maapil sa blessing. Kaya doon ito doon apil blessing. Ani managong mga wakwak. Bitaw, kinanglan mag-blessing sa tibok bahay, apil dyan na tanan dyan. Para na, mag-blessing malagi si Inday. So, simpre, kanang na ay, i-apil na lang pidni. Dyan, kanang na ay, sabay sa isang birthday. Mana nga, ako nang kamot lamang ko bahala, o kanang daris gawas, di pa kazo, pantanahon basta, importante na tusod, neat na, dyan, mataon na kurtina, mahigdaan pa dyan. So, mo ni agsalin, na nagibagnod na dari. Asa ko ito bagabuton na ni guys, ang pagbagnod. So, ang pintor kay kamaos siya magsagol-sagol na ning kuan, kaning color, aning kuan guys, kanang pintura. O, hinaing mo ko na pinasalin, marang 1/4 siguro po sa lata. So, mana niya nang kuan, bagnos. Kay, pado na laman ni guys kaysa magahira na sa lata. So daghan pa may repair nun guys, daghan may kaadyo kanang na ay magkuan mis ubos tatos kanang may atbang sagit na sud adlaw siguro guys kay napapwisalin nga kuan. So tabangan na mo to na guys para arang-arang pagtanawon ang among bay amo din paabangan. So, asa mo ko katingada ni guys nga, wala ni iskim ko ti hanang girisog bagnos ning pintura. Kay niyan lagi tong pintor ganina nga. Hindi ko na maadyo ning iskim ko tano sa kuan no disgawas ko no guys kay mga baknit. Mas kuan ko no nang gipinisingan nandya. Ditso na ko no si pintura ko no nandya. Pwede ko no pakpak dipindi ra day ko na guys eh. Tingabi ta po ko ganang kita mo tanan sa kilid na napakpak kay skim coat na dapat day ko no di na skim coatan bagnasan ra. Unja guys, kaya ra naman sa initos gawa sa sunog naghang likod. O diyan ako dali sud. So gibagnasan pa day kapila nga among katri kay parang matirno pud sa color sa kwarto basta kay wa jud nagisayangan agkuan guys. So nagisayang ang pintura. Bahalang mo na ko dari punggoy. O mo ni guys, haning gikon kay kahoy man ni ja pang siminto man siguro ni ano koy pakay bahala na basta kay hindi naman masayang ang nasalin nga pintura. Hindi bisa pud masug barato ra ni mahal man ja sayang at least na gamit na. So, patanaw ng madanin sa guys. Pero nice, dude.
So basin og sunod daw guys kay naman toy cortina si Marcos na ha kay nagsoy budget pa malit og cortina. Natoy kuan si Janjan na ha kanang gihatag nga cortina tong pangitaan to silong. So murag color to o ganang murag brown. Bahala na naman guys ug unsang kulor ng cortina ha basta kay mataoran na cortina dana ganing duha ka kuan. So kani nga room di ay karang naning gamaya guys. Sa tinuod laman gamay ra ni di laman ma ilan kay sa video ko pero gamay ra jud ni. So kani day nga kuan guys kanang sige laman pod dakad-dakad jud ko na kuan dani naipon nga una jud na hang patukod ni guys naipon jud ni sweldo na sang vlog. Dugay-dugay na wa gi-withdraw katong pagpatukod last year. Kaya mga daka-daka pataw dagtog kuan, daka-daka patuog sildo dya. Dugay na gi kuan gitipo ra na sa hang bangko agatong ang sildo. So mo ni ahang gipa pamalitan nig materialis guys ang uban katong nari pa to ang mahod sa una. So sila din nagpatukod ani mo naginihinadyan na din ninahon. Makaingon ka nga kanang napo kay remembrance sa imong kuan imong sige yaw-yaw das YouTube. So inay guys morning ako anja sponsor dani na inihatag na dani para sa pultahan kanang inatag na sila taga Garcia Bohol. So basig maingon na pud si Niljan nga sponsor ni nga hang bayoy nagani na sa pagyayo sa ang pag-vlog. So mo ni guys sa kata sa YouTube anja uban pod na po yung mga sponsor nga pinagmay. So daghang kadtong salamat jud. Mabita guys nga ako nagkugidyo ko Wagner kung sa may mga trabaho dari nga kaya ra na ho. Ang lubot naka green na. Ana na ay kaya dyan trabaho naha naman dyan trabaho kay manghinaing lay kung magbayad sa libor. Kung kaya naman dyan nato ng trabaho sa mga laki. Basta di laman ang arsahunon bitaw kay kanang na ay kasi magdupot na magatong gams dana. So kani nga trabaho pag kanang skim ko kay ra na sa mga baji kanang pagpahid ani. So si pare ang laking baji mas abtik pa ning baji basta kay di laman tapuan. So mao na ni guys arang kanay sa paghangkat kay kuan kanang na ay nalingaw ra po ko guys. Nanapi color kay arong di sidza adewan og mananap adi sidza kuan kay bahuan man siguro pero kani mang pintura guys wa di baho. So guys kadingag mo daron sa kuan arang kakasagado ag kanang pagsablig sa mga bahod dungog dari. So karon na mo ari na ko dari magpintura sa kuan sa ibabaw. Di ba nice ang color no? Di ni kaso dark guys ahang kaning salin kanang ako kay baw og yun sa niya pag kanang halo-halo kay kanang gani guys kanang white ra mo gani siya sagura na niya og kanang color pod nga pintura. So, salamat day ko kang kuan guys kay salamat day ko kang Apollo guys katong among pintur. Namangat kong kay kuan kanang na ay napilon pa ko nag-apelido. Salamat kang Apollo guys igsoon na sa kanang tagiza na sa doorbans kanang maragbaji man siguro medyo igsoon dana. So kanang na ay anitis kamo sa mukan guys mo pintor guys sa ko no pintor dari sa Valencia. So okay ra ay jang agi ganahan ra ko. Ja. Siyempre guys, so na ko ikabayad sa libor. So maning ako na naman jay nagkuan. Siyempre gaman sa ilang kuan, gaman sa ilang trabaho. May mga salin-salin. Manginayang rabaw jud ko og di pa na kuanon mo na nga. Kutob jud mahurot jud ning kanang agwantahan og pangpahid ja. Ug uban guys ug napala ni mga puti ato na posilong. Sa sunod adlaw nagkamandani. So wa ko gikapoy sa ganina pa kung bumagdod sa gawas kay kuan kanang nalipay ko sa kanang nay salamat dek pagkas Ginoo nga
kanang murag di katuhan guys nga nahuman na dyan ang room. So 2 years kapin dyan ni dyan nakanganga kay murag duha ka tuig na lagi si ang manghod. 2 years agang manghod dari dyan 1 year na tapos Mario na priso. So was Mario na priso guys, last year pa ni nahuman kay kanana ay mahuman mapahuman mazarinahon saan man nga di ba lalim ning magkonkontag kaso. So mao ni nga kanana ay saan naloira jud Ginoo guys sa ang giampo nga mahuman. So hinahinadyan ja kani mo income na pinipuhon-puhon kay og kanang walay Ginoo naman si mo naman si ganahan dani mo pud. Pero depende ra ni guys ang plano pwede ran tani aron di madaot ahon taning kanang murag transient ran tani si sagay daghan pang mangitag transient dari. So kay og kanang kanilaging ubang mamuzog mga kwarto kay mga kuan mga buraraon uban mga hugawon jadi ka mo mang kuan di sa kakwas mga tao. So na experience na dari guys na experience na dari nga magkonsumisyon ka sa mga kanang mga tenant na uban nga kanang di pareho na ay hugawon na ay hinluan ja kanang iban di ka mao pamadpahay na ng bengbeng ja sus mga na nang usa sad basta tanan dari na experience na kay nagdawat basta mig mga kuan kananay mga OJT labi nag mga OJT sus di man hinpod tanan pero naka-experience mi nga agbasurahan lagi guys sus makaingan lagi kus na maliun sa kang klasihan ni mga tawhanan ni nga grabe man jud ka kanang hugawon nangamang nagagod gisapot ko. So di kanang lalim po ni nga ingan nga negosyo guys kay kinahanglan jud ka og maintenance kay kanang naay nalagi pa mga buraraon. Karon yung nag-stick to nami guys kay this last kanang dawat na mas mga OJT wa mi ka pang nagpak bitaw kanang bawal manigarilyo bawal kanang namsa daghang bawal. So karon mamutang na mis bungbong ugon sa among mga bawal sa kuan kay katong last kanang sa mga OJT na modes ni agi pwede dyan ang konsumisyon na guys kay manigarilyo ang mga sigarilyo ipanghugrang saog ang mga basura ipang suksok lang na ilaw ng katre. So di lalim ang kuan kanang magpaabang kagbay at tinalaman dya karon kanang bisag mamutang pa kag basurahan des gawas imong ingnon nga ilain ag kanang malata og di malata ilain di jud kasabot na gazi maingana nga mga tao. So karon kay among mga tenant kay kasagaran kay kuan monthly man dya ag among mga daan nga kani mga maestra na may maestra sa elementary dari sa kuan sila ag bid spacer dya karanay kinahanglan jud nato ati man dagay makay ang basura jud maoy importantehan kay mabaho jud ka. So kato laging last porya lang pud sa kanang mga maadyo kanang naay naka-experience ko nangamang nang order perti ng karata paglilinaw Ginoo ko nan sa man taw ni sila. So di lang po ko mag-mention og kinsa basta kay ang daghanang lagi po tong mga OJT dari Lucky Badge ang daghana Manila dya di po ko magkuha si kinsa basta kay naka-experience ko dana nga kay lakon jud ko nagtan-aw sa basura nga ang taga basura ni Munja o sila paki nangamang nagdiasod sa kwarto paglilid jud na nangamang jugod dya o sila paki nga magbarado ang lababo. Una nga ako naganana pa ko kanang pabang bakudan ni ugkon basta kinahanglan jud nato kanang istoryahan sila kay lahi na kaduron bisag mga kolehiyo na ning mga bata wa agad sila paki sa kanang palibot. Isa may pa sila nga nagrent sila pero dapat napog kay kanang hygiene ba sa imong gipuy-an kay di lagi pod lalim pero mao lagi ni guys magnegosyo kayo na ani kinahanglan ka nga taas jud pud kag pasensya kay og ubo kag pasensya bawal lang ka di ba ka makakitag bugno kay kanilaging mga gahig-o pud ning mga kanang naay mamudso labi na mga estudyante mga batan-on pa sus
Grabe jud. Unja human na ho guys, giyaw-yaw human ahong pagpintura sa ahong katri. So guys, human na akong pintura sa ahong katri. Thank you for watching. Bye-bye.